Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lain na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong ug makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sila mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Bitawag gid si Alan ni Roger og labihan ang kahinangok ni Roger nga nakigsulti ni Alan. Diyang sila na lang si Sixto ug Alan na nagsulti sa cellphone. Dali-dali day naghimo og plano sila si Leo ug Roger. May plano si Alan ug may kaugalingon sab nga plano sila si Roger nga kinahanglan mapatay na nila si Alan. Hirom day mitabang si bibit ni Alan ug nahibaw na siya nga si Alan ang vigilante. May kaugalingon sa plano sila si Alan ug bibit. Yan ang gabi una nagkuyog silang dawas budiga nga gisgutan ni Alan. Tuod man yan ang pagkaugma sa gabi. Mainiton kayong gisugat nila ni Flor o Roger, sila si Alan o Teresa. Oh, nanagin si Teresa. Hello, Tess! Oh, Alan! Alan! Sa katapusan magakus ko na yun ikaw. Kumusta ka naman, Alan? Ha? Alan? Roger, niyagihapos ka go, Roger. Wa paghihapon mo magpakasal, Tess? Giagan paghihapon ako si Alan, Flor. Tess, kunong sa may akong nabuhat o gipanulti nimo sa may aging mga adlaw, mangayo ko ni magpasensya. Nahibaw ka na sa inungdan. Dugay ka nagpuyo si Alan sa akong kasing-kasing. Pero karon, kaluoy sa Ginoo. Libre na gud ang akong gibati. Salamat sa Ginoo. Nalimtan ko na gid si Alan. Alan! Mitago ka nagpila ka adlaw, may samot sa bangi mong kaambong. Char! Jill, ati man na ito mo, Tess. Oo, sige, lakaw na, Flor. May ati ba nun kapamanggaha dito? Tess? Pasaylo asab ko kung may nabati kasab nako kaniadto nga. Wa nimo magustuhi, Flor. Ay, kalimtito, Tess, oy. Lucky ra na sa Alan, no? Naay dagang lucky. Sige, oy. Lan. Salamat, Flor. Bye, Tess. Bye, Flor. Ikaw na bahala nila ni Alan o Tess, ha? Okay. Tess, Lan. Andam na ang inyong karto din eh.
Niya sa migi andam nga atong sawan. Mao ba? Tess? Magsunod ko ninyo, Jer. I hope makaayon og malipay mo din inyo nga pag-start din hilan. Nindot gid kaayo kaning inyong resort, Jer. Tess, World class gid kaayo, Jer. thank you. Thank you, Tess. Oh! Sa katapusan, biyabot na yun, tagamong babo! Papa Sixto ay. Alan! Anak! Papa Sixto. Pamila ko, Pa Sixto. Kanunay ko ikaw giampo nga malikay ka sa mga kadautan, Alan. O salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos. Gahantod ka ron niya ka pa, anak. Huwag kiswerte akong kumpare o si Emil nga miuna na nato. Pansa ko nang ikaingon, sa ko nang ikaingon, sa ko nang ikaingon. Ginoo ang magbuot, Ginoo ang magbuot, Ginoo ang magbuot, Ginoo ang magbuot. Kuno sa klasihan, atong kamatayon, atong kamatayon, atong kamatayon, atong kamatayon. Teresa! Oh, Teresa! Kumusta ka naman niya? Paugi hapon, Sir Sixto. Jer? Para sa misa. Dali mo. Gituyo na ito nga anita magsaw din sa kawas. Kawas, hayag ang buwan niya asam ang klase. Kulor. Oh, kulor sa kagabion. Ligo mo palihog lang. Tupad mo si Teresa. Tess. Salamat, Jer. Salamat kayo, Jer. Tupad mo sa Teresa, Alan. O karisam ko sa bigas, aron magkatupad sa tan. Salamat, Pa Sixto. Kaya kasabang siya. Tatbang ka lang, hatbang. Abi na kung tiaw-tiaw ka ito yung pagtawag na ko sa miging gabiinan. Nalipay kay Miss Papa nga, tinuod gid ay kay niya agid mo, Teresa. Samta mag-istorya. Mga o sa Mga o sa Sige, Leo. Dali ang imong gusto. Aron matarong na tog monitor. Kung unsa unya may tabo nila ni Alan ug Teresa. Sita ng tanan. Tunay mga tao nga nag-atang sa tupat ng kwarto ngayon sa Alan ug Teresa. Nanindong nagsugod ang tanan kong balihibo sa imo mga hawk, Leo. Lahi ka gyud sa bang lalaki nga ako nakakitaan. Lahi ka gyud. Leo. Ayaw ka lain, ha? Imaginan ka na ako nga mao si Alan. Uy! Nananunong ka man. Sulog balik na yung mong gihubok, Flor. Ang tudron, wa kapag yun dahil malimutan ng tawhana. Kinahanglan yun dahil nga mamatay si Alan karong gabi na. Pangayoon akong pagtugot sa mga mahanog imong igsuon nga ako'y mangunay pag-ihaw ng Alan. Mutabang ko kangyo. Kay mutanaw ko kung unsaon mo pagpatay si Alan karong gabi una. May barugman ka. Tawa akong gana eh. Ipisi mo sa kabaso para na ako, Leo. Dali. Ituunulan na ako. Thank you.
Tanawa lang niya. Tanawa lang mo niya kung unsaon ko sa pagpatay. Ninuta girang iyang kamatayon, ha? Kanang magto ang akong laway sa kaibog sa iyang kamatayon. Pila lang gusto ninyo mo star din Alan. Mga pila lang kaadlaw. Akong gingnan si Alan nga, bisag pila pa kaadlaw nga gusto silang i-star ni Teresa, mahimo kayo o way bayad pa 6 to. Natural. Natural ko ay bayad. Natural ko ay bayad. Natural ko ay bayad. Natural ko ay bayad. Muna ko sa kwarto, Lan. Magkuyog lang ta. Okay. Pero nabusog ko. Sir Sixto. Busog kayo pa 6 to. Jer. Sige lang. Kuyog is Teresa. Dora sa may lakon si Papa Sixto. Leno. Bahin sa doon ng kampanya, pa Sixto? Correct, Alan. May meeting bing tabungan kay Perang Nagkadlaw, magsugod na ang usa ka buwan lang ang kampanya. Nalipay ko nga may indramus politika. Tungod kay gikinahanglan na Alan. Biktima kasab sa mga krimen nga nahitabo din atong syudad. Kinahanglan mahunong na ang mga hitabo din sa ato. Dako kay katabang sa kasulbaran, Jer. Labi ka na pa Sixto. Salamat na miapil mo sa politika. Tungod kay gikinahanglan gyud na Alan. Kung masabot ninyo nga makatabang ko ninyo, Jer, sagpita ko kay mutabang ko sa kumahimo. Dako kag katabang lan. Salamat, Jer. Sige na. Okay lan. Pa Sixto. Enjoy, anak. Enjoy, Teresa. Salamat, pa Sixto. Salamat, Sir Sixto. Jer? Enjoy, Teresa. Pagka og bantay gitaw ning akong igso, ha? Boy! Tutulan ako sila. Saya lang, room, sir. Good. Salamat, boy. Unsay dabatik na di mo ni Alan, Roger. Buwan na ako makita ang kadlok o kalisang si Antakway. Mausap ka na ako dabatik dan. Pundo na ang iyang tinanawan. Dili na muli raw sa kadlok ang iyang mga mata. Ready na ba ito mga tao? Leo. Nakita ko nga tuan na sila si Alan sa ilang kwarto. Mga pila ka segundo silang pagsud, layo orang usa ka minuto nga di sila malupog. Naibaw ng mga tao silang buhaton. Thank you, Leo. Bye. Paabot ng tagpila ka mga segundos pa Sixto. Malupog na sila si Alan o Teresa. Ay, mga langit. Thank you. Welcome, ma'am. Welcome. Kita ko sa kwarto. Dali, suod na Lan. Patingog ko na kong cellphone ni Bebet. Napasagawa si Alan. Huwata-huwata nga magkasuot sa kwarto. Kung naan na sa suot si Alan, i-spray na yun ang para pagkatog. Sige, bye. Unya. Naapakuno si Alan sa gawas. Si Teresa ang unang misod. Kung musod na si Alan, i-spray na yun nila ang pangpagkatog. Nagparin na sa Alan. Isliton ko ng remote. Murag kuha mo ipinto. Uspan ako pislit. Yo! Ibuto na yun!
Matangi ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Kain. Direksyon Aljin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hisim. Dalit sa Super Radio Production Center.